1, 2, 3, 31, 32, 33, 37, 48, 49, 50, 51. Nabalay tatay oh. Oh. Girsirihan gina to daan sa tatay kay Kani para sa ang bugas gisulod na nato daan dire. Nangaon na sila kay ato nang gi-distribute ang paklans na to. Atay, mamalit na mong masilingan ni tatay kay daghang kay grocery daw sa tatay. Daghana ni mo tinda oy. Ha, daghang kay tinda. Oh. Kami kay kagbalay tayo eh, bagko kayo. Good morning natong tanan mga katimtabang no. Karon nga adlaw mao na gini ang adlaw nga atong ihatag ni tatay ang iyang balay. Daghang kay salamat sa inyo ano. Bali gikan nami dito sa lungsod sa Mulapi. Namalit na may daan og kanang bugas. Dayon naggrocery na pud me. Grocery me para si tatay inaglakaw ginato dito. Inagpuyo ni tatay wa na gyud say problemahon. Dayon unya tagaad nato sa tatay og kas. Nagdala mi og mga paklans bagay na mga bisita tagaag pagkaon kay para dili ko dito magitma. So karon amo na ni panghakuton dito ha. Sugod na mi dito si Bidad. Hanggang salamat sa inyo ma'am sir ha. Hanggang salamat gyud. Dayon unya taga na sa tatay og kas. Nay kwarta si tatay nga kas. Hanggang salamat nya kani amo na ning lukdoon dito. Oy. Ayan oh. Para pa din eh. Ayan. Pirata ba di? Kani kay amo na ning dalon dito mga katimtabang kay aron si tatay yung taon. Ato nang mahatag to niyang balay. Tara. Bukan no, bukan. Bukan. Kamu tagaga ka nang ginaman ko. Murag ipak bitin. So nadala na nato dire. Ang mga grocery ni tatay, bugas, mga tagtabang. Ang uban, tapos ito, ito. Karoon mga katintabang, nanagid ang bugas tatay da, grocery. Daghang salamat ha. Tatay karon tadto atong atuon dito sa ilang balay. Atong ihatag na niyang balay. Daghang salamat jud. Kining mga naka-plastic, mga pagkaon na basig na ay mga bisita kay ato mangiingnan gud mga nasa ubos katong sa ibabaw pud nga panhion dire. Makalantaw po sila sa unang pag-anhin ni tatay dire din. Napo sila pagkaon. Kani ito simple ra ginasagod kay paklans ra man na aron hatag-hatag ra og nay man. Salamat kayo. Balay tatay oh. Ato nang atuon si tatay dito aron atong kwaon si tatay. Kaya aron atong panhion diri sa bagong balay ha. Daghang salamat ma'am. Sir, kani akong pasalamat sir ha. Balik-balik sir ha. Ay magpulian ako salamat ha kay ako di ko mapulan og pasalamat kay karon gyud ang adlaw nga mobalhin na sa tatay sa iyang balay. Daghang salamat. So karon ato sa atong si tatay. Tara. Karon ata dire si tatay oh. Sugod na siya naog kay balon siguro siya ka banha dito. Tay! Maayong buntag! Asa magamo? Adto na kadto boss? Kana? Gisugat ka na ko kay mga tuta dito. Hinahina. Hinahina na kag baklay? Mo hinahina na kag lugsong? Hina ko. Oh, sige. Unsa man nahubuon na mong sinilas di ay? Danlog man ako? Danlog. Danlog lagi. Hinahina lang ha. Tay! Kining pagkalugsungan nimo no tay, ayo nagbalik diri tay ha kay naa na kay balay bag-o ha. Kani mga gamit nimo dire. Naa mo puy mga sinina dito, short gipalitan ka nako ug naa kay kwaon dire, pakuha lang sa imong mga apo. Ha? Ayo nagbalik diri tay kay imong balay tay.
guba kay nimong balay. Nakay balay dito nga nindot kayo, ha? Salamat kay tay. Hinahinay lang tay ha. Abi naman si Nilas tay be, ako dala tay. Nilas ako dala. Ang bag nimo gaan ra kay na? Wala na sulod. May nun. Nihina lang tayo ha, danlog na pa tayo. Nihina lang dyan, kay bisip kayo. Lisod kayo ang dalan dire kay samot na siging ulan danlog kayo ba. Ikado kay tatag madigyas ba kay dibe na sa katarog lakaw. Sungkod-sungkod na dayon. Danlog kayo mo ning magsikisag sa kasaka dire ana. Dako kay posibilidad nga madisgrasya sa dire ba. Si tatay ato lang sundan kay basig may slide ba masalo day nato. Di man po siya magpagunit gud kay bikil daw sa paglakaw. May amigas tay. Akot ba? Daghang amigas. Okay. Okay. Kaya karon mga katimtabang duol-duol na ta ha. Ato pong giimbitar ang mga silingan ni tatay dito sa babaw kay naman tay gamay paklans di agod. May na lang pod maka witness po sila sa pag turnover na to ba sa balay ni tatay. Ato lang giimbita pod kay ron. Kanhi po sila sa ubos. Si tatay dili po siya magpaalalay daw kay makuan po siya nagtikang-tikang ba pero ato sundan lang nato perminti kay danlog ra ba kayo may slide ato ra masalo dayon. Danlog kayo siging gaulan dire. Mo ni kalisod og sigsakas tatay dito sa ayang balay sa ibabaw. Salamat sa Ginoo gitay ha kay imong balay tayo nara tayo. Lingkod sa daray pahuway sa. Na. May pagkalingkod ni mo tay. Kami kay kagbalay tayo bagko kayo. Salamat kaya. Salamat kay Ginoo tay. Ayaw nagadto dito ha. Ug nakay kuhaon dito panugo na lang. Kay maglisod kayo sa kasaka gyud. Lisod kayo. Bisag nakay gustong kuhaon dito ba? Bisag nakay kayamanan dito Bulawan nga gitaguan. Bisag nakay Bulawan dito nga bisa ka barita ba? Ipakuha na ako nalay kuha to. Wala day. Indot kayo mong balay day. Indot kayo. Pasalamat kita sa Ginoo tay ha. Salamat sa Ginoo. Dayon naay mga grocery tay. Kagka grocery, bugas ba? Dayon ayo panghatag silingan. Panghikaw lang. Dili tay og naagi mamaylo kana bitang ngayo wala gi bugas manghatag puta tay no? Ana man gina kalisod di kayo. Tao na lipay kay si tatay kay siya mga grocery dia mo ginang aya ginato biyaan si tatay. Bilang ginato bugas grocery kay aron ana dugay-dugay lagi punan niya mahurot. Naay mga bisita dire mga silingan ni tatay kay nagdala mo gumnig paklan so. Man na lang pud dito makakaon sila. Tara mo banggira tayo. Gikuanan ka na mo banggira gamay. Okay ra ni sa kagamaya? Okay na. Dayon abuhan. Okay ra na no. Ang kwarto tayo lantawa. Wow, ang hala. Mo na imong kwarto tay. Ha? Mo na imong kwarto. Dapat kay radyo tay, lingkod sa tay, lingkod sa. Tawo ni. Mo sakit ng buko-buko ana eh. Dahil na ibutang nga nag-bag ni mo diha. Ang bag nimo. May pagka-plasta tay, butang sa na imong bag. Butang sa. Radyo, katong gingon ako bitaw nimo nga maminaw tag handumanan sa kaawit. Diya. Atong iyon ha. Salamat kayo. Ngingangin. Dayon og makuha na battery, gipalitan na mag battery daan, ha?
Oo. Dahil gituyo na mo tay kay aron makalantaw-lantaw pug kadto sa babaw. Oh. Bintana ba dako. Kini tay bisa pag magbagyo na nagkamabasa ni tay. Oo. Salamat sa Ginoo tay ha. Gahapon ito, puting tulo. Tulo lagi gahapon kadto pagkadto na mo. Sudyo kayo. Digong kay tay nya. Nagay kasilyas diri tay. Di mo ang karon kasilyas. Tanaway mo kasilyas. Oh. Aron di na ka munaog, oh. Oo. Pang dato nga kasilyas tay. Ha? Pang dato. Salamat kayo. Lami kayo mong kasilyas, no? Kay pang dato man imong kasilyas gad. Ug muulan tay, duha ka balde puno day na, ha? Way problema og tubig. Lami unta tay og nakay apo tay. Nakay apo ba? Nga lungag-lungag ba? Okay ra ka ng pistuhan mo tay nga lantaw-lantaw ka dito sa kalsada? Ha? Naapog ko'y gipalit nga duyan o ganahan ka magduyan. Pwede dire. Naay may duyan dire tay. Araw. Naay duyan, naay musket. Kani duyan man eh. O gusto ka magganahan jud ka mag ana-ana bitaw ana ba ana. Ha? Amo na to butang tay. Saka sa nato to dire. Oh, saka sa ako palihog lang ha. Sige, malihog lang ko. Tay, gipalitan ka na ko sinina. Short. Ato ning saka ang kuan ni tatay mga gamit aw bugas. Dahan gini bugas tatay karon di gini siya makakuan dire. Ayhan na to biyaan. Grocery. Bugas. Salamat kayo ha sa mga nag-arsa diha. Salamat kay tay. Imong bugas tay, dugay jud morot. Tay, panlitag wala ko'y bugas sa balay ba? Pwede ko mamaylo dire, maanhi ko dire. Lagi. Oo. Diri ko mamahaw usay ba? Salamat kay tay ha, daghang kay bugas tay. Karon tay, daghan kay bugas, no. Dugay na ginamorot mo tay ba? Dugay. Salamat sa Ginoo tay ha. Salamat sa mga naghatag kwarta po tay, ha. Salamat kay. Nakay grocery, daghan kay grocery tay. Daghan kay grocery, bugas. Oo. Lipay na kana. Ayaw nagbalik dito ha, buntod ha. Oo. Eh, baktik yung lisuras dalan. Nakay biskwit pod, kay palitan ka ng biskwit dire. Daghang kay grocery dire, klase lang na dire. Naana dito dire sa balay ni tatay no. Ang bugas ni tatay naana dire. Grocery naana dire, naay biskwit si tatay. Taon si tatay kanina, magkatabang lipay kay siya kay nakita na gani ang balay. Pagsulod pa lang niya sa kwarto ay ang reaksyon, pati ganyang lipaya kay nindot na kay siya higdaanan. Di na gyud daw kuno siya mabasa. Kaya kay salamat sa inyo ma'am sa mga nagpadala og kwarta sir. Balik-balik ka pasalamat sir, way katapusan pasalamat nga sir ha. Ay gumikan sa inyo nga mabalayan di sa tatay in taon yang ipangandoy nga balay. Naa na gyud. Salamat jud kayo. Salamat balik-balik din karon taon. Ato maning ipanghatag ning paklans kanatay mga bisita. Ayun, ug mo uli naman ko nya tay. Mo anhi ko diri ha, mulaag ra ba ko sa diri. Mulaag ko kay daghang kay kag bugas. Kaon ta, ha? Di mulaag ra ko tay kay ako mong gining kuano nimong bugas gud naa pa ba? Ang grocery naa pa ba? Ni morot sir. Dugay na morot tay. Dayon ug wala koy bugas sa balay. Dalong ko na isa kasako. Pwede ra? Pwede po. Manghatag lang gapos natin bugas day. Dala ro tag bugas sa kasako. Wala agra jud ko diri tay. Kay mangmusta mo kuno mo. Dugay na daw ni mahurot. Ilang kay mulaag laag ra ko tay ha kay. Kanan dala na dia tay sige ra mo ko giagi ana at pugog dumingag na baktas. Kanang gutomon ko manhi ko dire. Lungag ta. Dala ko sudan. Kaon ta. Ha? Pero mga tabang lipay na kay tatay. Lipay niyo kayo digid. Expression ni tatay lipay niyo kayo kay hindot kayang balay taon. Salamat jud kayo sa Ginoo. Magpasalamat dito sa inyo ha kay karon nakapalit atag mga grocery ni tatay. Napahimuanan tog balay. Dayon napamangitay kwarta nga kas ba gamay atong ihatag ni tatay pinlan sa tatay kas kay aron ug naa siya gusto nga paliton makapalit pa gid siya ug naagi siya kanang wala nato na palit ba kasi gusto ni tatay mag-shopping puto sa at to siya og mall. Daghang kay salamat sa inyo ha kay kining kwarta gid nga para ni tatay ato kining hatag siya tanan. Daghang salamat. Tay tagaan ka na kog kwarta. Dili man mga isda tag kwarta nga naman.
Aw tagaan lang gyapon kanako. Ha? Para og naa kay paliton. Salamat sa Ginoo. Tagaan ka na og kwarta kay basin og mangasawa ka na kay pang mangasawa. Ikaw mangasawa ka ba? Kay kwarta mamalay ka. Ah, di ba? Tagaan ka ng kwarta aron makapangasawa ka. Kaning kwarta mga katimtabang, mao ni inyong gipadala ha. Kay kining kwarta gid nga akong nadawat gikan sa inyo, ako gining hatag tanang tatay, gid man ako Deserve gid ni tatay tabangan kay gumikan ato nakita nato nga maligyag banig. Ihatag nato kaning gasto aning tanang balay. O kaning grocery, kining bugas, naa pa mo sobra gamay atong ihatag ni tatay ha. Daghang kay salamat gid sa inyo. Kahilakon ko ninyo kay tatay, lipay kay kanina. Daghang salamat tay, ha. Daghang salamat ha. Kay gipahangyo ko naman dito. Daghang ang kwarta tay. Kaning kwarta nga atong hatag ni tatay 50,000 ni mga katintabang mo ni sobra. Kay sobra gini sa balay sa grocery. Hatag nato yung tatay ha. Kay dili man ako ang kwarta. 50,000 ni mo ni sobra. Kwarta para tatay, deserve si tatay tabangan. Tayo, anaay mo kamo tay. Tagaan ka ng kwarta. Anaay mo ka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Mura po 10 siya kadawog sa 11 kalibang taya. 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Paway sa ta kay 20 na to. 21. Duha ka kamutay. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Muna ang sobra ma'am sir. 54,000 atong ihatag ni tatay kay iyaha man ang kwarta. Dili man ako ihatag. Tay, daghang kay kwarta. Mangasawa ka tay. Naghanap kwarta na tay. Daghang kay kwarta sa tatay ka. Bisag. Naghanap kwarta mo tay. Ani ko tulog ko niyang gabi tay. Ha? Dili ko tulog kay daghang kay kwarta. Yan, daghang kay salamat ma'am sir ha kay tay kahilakon ko aning istayla kay gumikan sa inyo si tatay. Tatay, wag kita kabalo sa tatay, tiguang na si tatay ba. Ang importante nga ato kung iparamdam sa iya nga napag yung nagmahal sa iya ba. Daghang kay salamat sa inyo ha. Tay, daghang salamat ha. Sa Ginoo. Kaya atong mamaligya ka dito og banig, imo po kung gipahangyo. Salamat kayo. Oo. Salamat daghang kay Maligyan at banig. kana tay. Isa ka tuig, duha ka tuig ay nag panurig banig. Oo. Kay di na maurot tay. Ha? 54,000. Kaya tindaghana. Murag kang nagkada ang gluto. Salamat kayo, lipay kita kay tatay. Astilan. Salamat sa Ginoo tay ha. Salamat sa Ginoo. Salamat imong kwarta. Mayon tatog na ato imong anak kay aron unsay pamaagi ani. Sige lang kay unya mangaon ta ato ng planuhon ug unsay maayo gud kay maabot gid imong anak. Ha? Kaya kag kwarta man gud delikado kay sitwasyon ba. Pero kana man kung kwarta tay. Kinahanglan din ako na siyang ipakita sa ilahan nga gihatag na ko na sa mga mugod kay dili lagi na ako kwarta lagi. Sugo mo ko patay. Nya sugot ka na tay nga. Iha, ako lay dalaan na tagaan ka na ko. Mana ba? Bisig mawala na tay, di na mawala ka tay paminaw nimo. Di man mawala. Kaning kwarta nga gihatag ni tatay kay ang kwarta gid nga atong nalikom ha kay nang abot man gud siya og 150,000. Daghang kay salamat kay pati nakuha sa kwarta. Mo nang gipabalay nato, ning gasto na siya og 49 unya ako lang i-clear kay naam toy listahan. 49 dayon kaning mga gamit sa balay 20 kapin. Tapos karong grocery ha 20 pod basta ang kwarta kapin 150,000 gyud. Tay, daghang kay ning hatag sa imo naluoy tay. Salamat. Daghang kay salamat sa Ginoo. Then ang radyo ha, minaw tagang dumana pahulma ko na mo radyo sa hay.
Unya, unsa man ning kwarta? Ah, man tumitaw ko, be. Tay, taguin mo kwarta tay ha. Oo. Kinahanglan nagbalik na ko dire. Musta mo ko mong kwarta tay, ah mo kwarta na apay dagang kay akong pangayong uban. Di kay mo giagir ako dire tay. Gastos ko rin. Oo, ayaw gid inom. Kana tayo, alit maabot man gyud panahon tay nga mahurot nimong bugas. Oo. Ay na gyud buwan palit kag bugas ha. Kaya salamat Ma'am Sira mo na balik-balik gyud ko pasalamat kay kini. Patang mahurot. Mahurot ko. Parang may kwarta. Oh, muna may kwarta oh. Oh. Daghang kay kwarta tay. Nakagunit na ba ka nagkwarta ni anak kadaghan? Wala pa. Wala pa 50,000 ba na? 54,000 wa pa kagasulay ana. Na luwi kay si tatay in town. First time pa niya nakagunit og niya ni kadaghang kwarta. Daghang kay salamat Ma'am Sir ha. Karon lipay kay tatay. Daghang kay kwarta sa tatay, murag ikaw na kwartahan dire karon tay. Ikaw na dato dire, no? Daghang kay salamat Ma'am. Salamat. Daghang kay salamat kay naanag kwarta sa tatay. Ya, kani dugay po kay ni mahurot tay. Dugay mi ni mahurot. Daghang kay salamat yun. Kay mga sinina tay ha, kanang short na. Brief, giapilan ka nag-brief. Pag-uwi na mong kwarta tay, kay daghang kay kwarta tay. Kala mo gud taog pagkaon kay ang mga bisita ba. Kaon mo, kaon sa. Ang pansit, kuha ng extra naman. Si tatay, tagaay po si tatay. Nanay, mo supli siya? Nay, extra, nay, pansit din. Natang extra ka mo. Luto. Pansit din, nay, pansit din. Aw, kato. Kaon. Nay, oh. Nanay ba? Isa pa iwal. Wala, nanay, kamo. Unsay sudan mo ganina? Itong kalin mo yun. Ah, manok gapon. Ah, sige. Nga kaon si tatay sa iyang unang kaon ni tatay sa iyang unang balay. Muna paklas mo kay among gi lutuan pug sudan ba. Ang kaon sa tay. Gutom ba sa tatay, luoy tatay. May na nimong paglantaw-lantaw tayo, kaon ka dre, lantaw boss, no? Okay kayo. Salamat. No, salamat din kayo. Salamat dito sa Ginoo kay si tatay. Na-plaster na gyud si tatay, oh. Oh, kani mga silingan ni tatay dito si babaw. Ato po nang gibitar gud kay nagdala tag paklans lagi, nangaon sila. Oh. Nangaon na sila kay ato nang gi-distribute ang paklans na to. Ang atong paklans di ay mo video mo gud ni tatay nga part 2, part 3, 4, 5 natoy commercial na ads. Mo atong gigamit. Nagpalit kog baboy, gamay ra gud nga baboy. 40 kilos mo akong luto dito sa balay, gidala dire. Para pud ang mga silingan ni ani oh, nga og natay bisita. Kakaon pud taon sila. Daghang kay salamat ha, Ma'am Sir. Ay salamat. Ay. Musugot ka kanang ipa-check up ka, pa-check up doktor, hospital. Okay man. Yan. Naay magpa-check up nimo. Ma'am Chimchim. Daghang kay salamat ma'am kay. Naay magpa-check up nimo karong sunod adlaw na imo anhi dire. Si Ma'am Chimchim, yang mga staff gikan sa Davao, panhion dire kay ipa-check up. Panhion ni Ma'am Chimchim ang yang mga staff gikan sa Davao kay ipa-check up nila ni si tatay. Daghang kay salamat Ma'am Chimchim ha kay sa pag-sponsor ni tatay pa-check up dayon. Si Ma'am Chimchim po, naghatag na po na siya og cash para aning balay ni tatay. Daghang kay salamat dayon sa mga naghatag og kwarta gyud. Dili na muna ako may isa-isa. Ang Ginoo na gyud bahala sa inyo ma'am. Pero tinaghanan ninyo gyud. Gcash daghang kayo napakagikuha sa Palawan. Daghang kayo. Daghang kay salamat ma'am. Dayon sunod adlaw tay. Sunod adlaw mo anhi mo balik ko dire. Kay pa-check up ka na mo ha. Yan Ma'am Chimchim, okay na si tatay nga pa-check up nimo ni. Daghang kay salamat Ma'am Chimchim ha. Kay
Pa-check up ni tatay aron pod marisitahan og tambal ba kung sa gyud ko ani basig maulian pa ni tatay di ay hiluoy taw kayo. Yan si Ma'am Chimchim di ay wala ko kay balo og aha na siya karon kay ang yang instruction sa kuha na siya mga staff sa Davao City nga mo dire para ipa-check up ni tatay. Daghang salamat ma'am, ang Ginoo nagay bahala sa mga ma'am. Dahil sa mga nagpadala gyud, di na gyud mo na ako maisa-isa itaw. Kamo kabalo mo og kinsay naghatag, kabalo mo og kinsa mo nga tabang ani ato ang team tabang karon bahin ni tatay ani. Di na mo na ako maisa-isa. Daghang salamat, balik-balik ulit katapusan. Salamat kayo. Musugot na si tatay nga atong ipa-check up. Daghang salamat po ma. Kani silang Ma'am Chimchim, wa ko kay balo gahan ni si Ma'am Chimchim karon basta kay ang yang staff gikag Davao mo anhi dire. Daghang salamat mo ma. Wala na mo. Ang expenses aning balaya gasto tanan 49,737 kay kini mong balaya ang mga ginabas dito ba ako na lang gipasuhulan og hakot kay aron madali gid siya kay layo kayo sa pikas buntod. Kaya ang mga materials gikan sa ubos, mga balas, ako na lang yung gisuhulan kay lisod jud kayo og atong kuan din. Kuan sa panday, bayad sa panday. Basta ang tanang expenses aning balaya nabuo ning balaya 49,737. Dayon ang mga gamit sa balay ni tatay, ang expenses ani 25,263. Then ang drum tag 300, 600. Then ang grocery karon nga gidala nato ni tatay nagkantidad din siya og 24,037. Dayon ang total nga kwarta nga nadawat na ko ma'am. Daghang kay salamat sa inyo ha. 153,420 mao na siya kwarta nga nadawat gikan sa inyo ha. Dayon ang expenses tanan 99,637. Dayon ang cash nga nabilin 53,783 mo tong 54 atong gihatag ni tatay. Daghang kay salamat sa inyo ma'am kay grabe kadako, grabe ang inyong pagmahal ni tatay itaw. Daghang kay salamat. Wagi ko kadahom nga ning ana inyong kaluoy ni tatay. Si tatay, ang edad ni tatay ba? Naisakit, tigulang na. Wala ta kay balo kanu sa kutob si tatay. Ato yung atong ipa kita sa iya nga naa po ginagmahal sa iya nga ano. Nga bisan sa bubo na lang nga panahon makatulog in taon siya tarong. Daghang kay salamat ma'am. Nay duyan dito. Basta ganahan ka magduyan ha. Kay naayo kay duyan kay ganahan ka magduyan. Duyan ka. Na kay radyo dito ha basta minaw kag katulog yung handumanan. Ay lang tong what's the style paminawa. Katong what's the what's the style. Kabalo ka ng what's the style? Nagapaminaw ka na? Lingaw kay tatay tanay. Ang drum nimo tay, dali ra kay na mapunog tubig kayo, lami kay pagkabutang sa kuan no? Pandayong. Puno gid na. Okay kay na planggana, kompleto gina. Planggana. Ganahan ra ka ng kutson tay, ganahan ra ka mo igdag kutson. Lami kay tay kay bounce nagigda. Bounce. Tan lipay sa tatay. Isapo nang Hala, maninda na marin sa tatay dire. Maninda na ka tay? Baligyan mo ba? Tindighana kay sa grocery tatay. Grabe. Gaba ang grocery. Pwede man ka maninda re tay? No? Pwede din siya Pwede maninda. Kumpleto man ang grocery na. Pwede din siya manindaan eh. Aron na ako sa sumali. Stilan tay. Dugang kay bitay-bitay. Pero maglibog naman gusto sa presyo ana. Huwag yan. Daghan kay groceries tatay oh. Mga grocery ginato daan sa tatay kay kani para sa ang bugas gisulod na nato daan dire. Ito ang taas na ako. Gana ni tay. Ang kwansan sabon kay para inigkuha niya diri mo. Sayo na kanya kon kuha niya. Napoy biskwit sa tatay, biskwit. Dayon kini mga sinina ni tatay. Diri na lang ipain yung mga baro. Nina aron na bagong sinina sa tatay. Lami kayo pula. Oh, dire mo na ipangutang mga dilata. Daghan man kay na. Bugas. Dugay kini mahurot ng bugas. Tulog din yung balay ni tatay. Kanino dihay butang? Okay sa karton, diyan na lang ibutang kay sa karton na isulod yan sinina. Dare dai, dare. Dito na lang ang dilata dayo. Dare. Kasya raman dani na lang na okay. Tay, daghang kayo og tinda tay, papalita ko. Palit ko baligyan eh. Daghan nagagag tinda, bugas. Ang mga binitay tayo, murag tindahan na tay. Murag nagtindahan. Daghan na kayo. Okay, salamat papa.
Unsa man ni wala na ni sulod. Ano apa gid ay? Abay lang yun mo. Ah, nanay ko no. Nanay radyo sa tatay, oh. Minaw ng radyo. Nga kanunay kasunod sa to ang Ay, abla. radyo tatay. Palit mo sa itong product. Okay na kayo. Ate, Unsa mamalit na mo? Atay, mamalit na mong masilingan ni tatay. Kidaghan kay grocery daw sa tatay. Ay, bintana. Pero, daghana ni mo tinda oy. Ha, daghang kay tinda. Oh? Astilan nita. Daghang kay tinda bugas. 537. Tinapa. Matay pagtindahan mo no, lami kayo patindahan. Tay, Palita ko. ang kulang bitaw ana imong baligya tanduay og kulapo. Ah. Di ko anong sandal sila po kaya dakang mga hubog. Ah, mga hubog lagi. Mga katimtabang, dili nami magdugay ha. Balik-balik pasalamat ha. Kay karon muuli nami karon taon. Tay. Muuli nami. Ha? Salamat kayo ha. Muuli nami dito mula agra ko diri pohon. Ha? Salamat kayo tay ha. Ha? Salamat kayo. Muuli nami ha. And ma'am sir, daghang kay salamat ma'am ha. Sir, muuli nami. Kanang nagpadalag kwarta gyud, di ko na ko may isa-isa. Pati naginaghanan ninyo ma'am, daghang kay salamat kay laing amount. Mabitan akong gingon nga bisag piso atong matigom. Salamat ta kanay nagdalag 5,000, nagpadala og 10,000 ana ba. Salamat kay dahil kay ma'am Chimchim ma'am ha. Si tatay, musugod si tatay nga atong imong ipa-check up. Ugma sunod adlaw. Pwede na ni si tatay itong aniyon kay kani mo silang ma'am Chimchim gikan panigdabaw. Pa-check up ka tay, ha? Pa-check up. Karon, muli na tayo ha. Ha? Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo ha. Ha? Salamat sa Ginoo kay naana kay balay tayo. Karon mga katimtabang muli nami kay lain na pa panahon diri kay tagahapon ulan kami. Bye-bye tay, bye-bye.